Mayong gabi sa tanan. So, datong last Sunday atong gi sa ulog ang pagkahari sa atong Ginoo. Og hinaot nga ang pagkahari ni Kristo dili lang taman niadtong Domingo, kung dili hangtod sa iyang pagbalik atong mapuy-an ang pagkahari sa Dios. So di lang to siya culmination, but to remind us nga ang Ginoo kanunay hari sa atong kinabuhi. Whatever our circumstances, sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi, atong kanunay mapuy-an ang pagkahari sa Dios. So, sa balikon pagbasa ang Ebanghelyo nitong naging Domingo, nga gikuha diya sa Ebanghelyo ni San Lucas 23, magsugod sa 33 ngadto sa 43. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabira, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Og mingon si Jesus, Amahan, pasayloa sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. O gibahin-bahin nila ang iyang sapot, pinagi sa ripa. Nagtindog ito ang mga tao nga nagtan-aw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadaguan sa mga Hudiyo. Nga nag-ingon, giluwas niya ang uban. Ipaluwas niya ang iyang kaugalingon kung siya mauman ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Midol sila o gitunulan siya aslom nga bino o giingnan, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwas ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining musunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, mibiyay-biyay kaniya. Dili ba ikaw man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nagingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Anya kita dinhi gisulutan sa mao rang silot. Apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato kay tukma man kini sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Og mingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumin taon ako kung maghari ka na. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso, uban ka nako. So kung atong lantawon ang atong Ebanghelyo, mura man og wala maghari ang Ginoo si Kristo, kay atong makita dinhi nga nagantos man siya, pildiro man, kay namatay man siya. So muna ang kasagaran mga panglantaw ba sa kalibutan. Ang kalibutan kung una ganita o kini ang espirituhanon, murag wa tay paglaom. Para sa iba nga sa maning kadaugan ba niya ang gilansang sa cross. So kini ang pagpalansang sa cross, kadaugan ni kanatong tanan. Kadaugan in the sense nga gidaog ni Kristo ang kalibutan. O kita usab kinahanglan nga mudaog batok sa kalibutan. Magmadaugon. Dili kay magpadala sa puwersa sa kalibutan. So atong Ebanghelyo, ano ni mga punto nga atong tagaan o pagtagad karong kagabiyon. Kay datong Domingo, kasagaran wali sa Domingo, nag-focus na siya sa tema. Like sa datong niaging Domingo nga ang tema nagkisgot ka to mahitungod sa
ang tema na to, gitawag kita sa pagdawat nga ang gilansang nga Kristo mao ang hari sa tanang hari ug Dios sa tanang Dios. So muni ang atong tema niadtong Domingo. Ug karon atong paghisgutan ang sulod sa maong ebanghelyo diha sa Lucas 23:33 ngadto sa 43. So ang atong ebanghelyo naglakip sa labing makapahinumdom nga sitwasyon sa kinabuhi ni Jesus. Nga sa iyang pagkamatay sa cross. Muning senaryo duha ka kriminal nga gilansang uban kaniya, usa sa tuo, usa sa wala. Sa tunga sa kasakit o pagbiay-biay. So muni ang eksena. Tunga o taliwala sa kasakit o pagbiay-biay. So kung nay kini ang kasakit, so apila ni ang pagbiay-biay kasakit. Nagpadayon, bisan pa man ini nagpadayon si Jesus sa iyang pag-ampo. Ingani ang kinaiya ni Ginoong Kristo. O manghinaot ang Ginoo nga may ngani usab nga atong kinabuhi nga taliwala sa atong mga tao bitaw nga kini ang mo bugal-bugal nato magpasipala nato dili ta mo kini ang sukli og panghimaraot kun dili pag-ampo sa atong amahan sama sa gibuhat ni Ginoong Kristo niyo siya amahan pasayloa sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. So ingani nga kinaiya muni ang pinaka nature gyud ni Ginoong Kristo nga ang dautan dili niya baslag dautan. Ang dautan buntogon pinagi sa paghimo og maayo. So muni ang paagi sa pagdaog sa kalibutan. Dili kay ngipon sa ngipon. Mata sa mata. So ang pamagi ni Ginoong Kristo dili pagkalibutan. Kundi iya kining kinaiya nga lunlun gugma kaysa gugma man. So ang usa ka kriminal nagpadayon sa pagtamay kang Hesus apan ang usa nakakita sa kamatuoran nga si Jesus inosente ug adunay gingharian nga dili makita sa mata. Nay panan-awon nga kini ang dili ma-explain ba? Dili makita pero imong mabati. Ingani usab ang kini ang tao bitaw nga incline ka sa goodness. Taliwala sa imong pagkadautan ba nagi magpabilin nga maayo sa imong kasing-kasing. Ug muni ang makapadiscern kanato diha sa presensya sa Dios. Sama nining usa ka kriminal nga kita gihapon sa kamatuoran nga nakita niya ang pagka-inosente ni Ginoong Kristo. Naghimo siya og usa ka pag-ampo. Kana ang pag-ampo ba nga kini ang last na mangito nila. Last day na gito nila duha. Ano lang tulo. Pero ingon na to nga sila raging duha kay Ginoong Kristo. Wala may kamatayon. Kung naman mo nabanhaw man siya. So last day na to dadtong duha ka tao nga kriminal. O kining isa ka tao nakahuna-huna siya. Nakaaninag siya og gamay nga kini ang kahayag. Ning sa Jesus hinumdumi ako kung wala ka na sa imong gingharian. Kung maghari ka na. Correct term. Hinumdumi ako kung maghari ka na. Og mitubag siya og mitubag si Jesus sa usa ka labing makadasig nga saad ngadto sa maong kriminal. Karong adlaw kauban kanako sa paraiso. So atong mahimay-himay ang kini ang kinabuhi nining usa ka kriminal. Nga bisan pa man sa pila na lang kagutlo siyang kinabuhi. Nakahimo gyapon siya og kini ang pagbalik, paghatag og respeto sa giilang Mesiyas. Bisan wa gid siya nakasinati sa mga milagro ni Ginoong Kristo tungod kay piniriso man siya.
So wala siya yung tao nakasaksi sa mga milagro gihimo ni Ginoong Kristo. Apan pinagi sa mga kiniang istorya sa palibot, iyang nakita mismo sa larawan ni Ginoong Kristo ang kahayag, ang kinabuhi, ang kamaturan. So yung nga usap sa untang atong kinabuhi, wala pa man ta sa last hour. Pero wasa ta kuya kung di pa manilas nato kay Ginoo rin hibalo po nato sa atong kinabuhi. So di sa ta magkumpiyansa kay basin og wa ta kabalo nga kinahanglan nga atong mapuy-an pod nga mobalik ta sa Ginoo kung wa man may nagbinuang Father, nagbinutan may Father kay mga workers baya ta. So usahay as pag-worker, nagyapon tay mga kini ang hidden ba? Mga hidden nga mga buhat nga usahay makapahimuot sa kontra, usahay sa makapahimuot sa Ginoo. So napabanggit ta sa kini ang paglawig. Wala pa kita sa kanang perfection ba? So usahay madakin asta, masayop ta, munang gitawag og grasya na gid sa Ginoo nga makapadayon ta sa atong mga buluhaton nga makapahimaya sa Ginoo. So kini nga sugalanon nagpakita sa kalawom sa kaluoy ni Jesus. Wa magitali tao nga makahimo sa gihimo Ginoong Kristo. Say mo ito nga, kay Ginoo manggod siya. Wa may imposible sa Ginoo. So ato sa huptan tong yang gingon nga makahimo mo sa mga butang labaw pa sa akong gihimo. Mo sa nang gingon ni Ginoong Kristo. Pero lagi kung kita kini ang adunay gyoy tinguha ba? Ganang nabutahan ata sa kalibutan, ganang atong pananaw mo tag girindahan ba nga atong pananaw kadunay na gid sa Ginoo. Pero dili man pud na siya kini ang ideal pud nga dili na lang sige tamutan sa kalibutan. Kaya kita instrumento man pud sa kalibutan, nga kalibutan mo tan-aw pud dato. Nga kita manumbaling pud sa atong isigataw, labi na tong mga tawo nga luoy sa din taon kayo nga naglunang sa pagpakasala. So katumo siya atong pasigahan sa atong kinabuhi, atong ipakita ang himaya sa Ginoo sa atong kinabuhi, nga pinagi sa atong kinabuhi, matakdan sila nga musanag usab sama kanato kung kita nagsanag diha kanila. So nagpasaylo bisan sa iyang mga nagpatay. Muna yang pinaka lisod kayo ba sa mga kalibutanon na lisod kayo iampo o pagpasaylo kat ng mo'y nagbuhat ba? Pero iyang gibuhat. So lawom nga kaluoy. Lawom. Di matugkad. Di gid matugkad sa atong hunahuna. Ikaduha, higayon sa kaluwasan. Kanaang chance ba sa kaluwasan nga magpadayon hangtod sa kahangturan. So, like sa katuang kriminal, chance niya to. O kato nga chance nilungtad hangtod sa kahangturan. Ang kriminal midawat o kaluwasan sa iyang katapusan nga mga gutlo. So, di sa nato paboton nga awaton ako to ang isa ka criminal father nga ayan na gid mo balik sa Ginoo pinalagid ka ginhawaan ba adto na rin ko sa Ginoo. So dili sad kay para mahimo sad tang instrumento para sa pagbag-o sa uban sa mo na nga atong misyon ini nga kalibutan. Ang ikatulo, pag-ila kang Hesus ingon nga manduluwas. So mo gini atong kanunay hinumduman kay ang atong hinumduman nga atong kuntawagid na siya'y hunong sa pagpangita og kiniang buslot ba sa atong kinabuhi nga maka-intra gina siya. Ya kung maka-intra na siya, grabe din nga iyang pagabuhaton nga pagdagmal kanato. Og diya sa atong diya siyang pagdagmal kanato
atong maila kanunay nga si Jesus mao ang atong manluluwas. Kay murag ginang makaluwas gid sa dato ang atong pag-tune in sa atong hunahunag kasing-kasing nga si Kristo ang atong manluluwas sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Sa murag ginang atong batunan. Ang tinuod nga paghari ni Jesus dili makita sa gahom. Nga kanang mura bitaw kana makita nato sa salida nga iwarawara din maigo ka din sa gahom. So dili nga na ang gahom ni Kristo kundi gugma sa paghalad sa kinabuhi. So ingana ang usahay ang mga tao sa kalibutan dili makasabot nining mga butanga labi na og wala paghihikap sa Ginoo atong kasing-kasing, dili kita makasabot sa mga pagtulunan kay espirituhanong pagtulunan. Gawas kung kita nablihan na nahawanan na ng atong hunahunag kasing-kasing diha sa mga sala. Pero kung dili gani mahawanan, so saon pa nimo nagsinggit ng mga tao nga maminaw sa pulong sa Ginoo, dili gina magbali-bali. So ingana ang atong kinabuhi nini sa kalibutan. Unsa may implikasyon nini sa atong kinabuhi kini nga ebanghelyo? Mo to ang mga kuan ba kini ang mga points nga atong dapat nga tagaan og pagtagad. Ang atong pagtulunan samtang maminaw kita sa ebanghelyo karon nga gahapon adtong Domingo ug karon akong ibasa, makita natong usa ka dakong hulagway sa gugma sa Dios nga nag-awas bisan taliwala sa kasakit ug pagdaog-daog. Muni gid ang ato gyud nga mapuy-an ba kay na-immune na mangutan ng pagdaog-daog sa yawa, mga kasakit, problema. So taliwala ning tanan ato gyung mapuy-an ang hulagway o gugma sa Dios sa atong kinabuhi. So una, katong pagpangayog pasaylo o pagkiniang paghatog pasaylo sa mga kriminal, sa mga katawhan. Di lamang kini sa pulong sa usa ka tawo nga nag-antos. Kini pulong sa usa ka Ginoo nga naghatag sa bug-os nga kaluoy bisan pa sa mga nagpasakit kaniya. Usahay kita dali kaayo masuko. Dali kayo ta masuko sa atong isigataw, sa atong palibot, sa atong kauban sa pamilya, kauban sa trabaho, pagdumot. Apan si Jesus nagtudlo nato nga ang pagpasaylo dili kahuyangon sa tao. Karaban nga pasaylo na lang kay wag gyapon tay mahimo. So dili ni ingon nga kanang nasurrender na pasaylo na lang ni kining ni surrender nako. Dili ni usa ka kahuyangon kun dili kusog sa usa ka singgasing nga naghatag sa Dios og luna sa iyang kinabuhi. So dili ni ganing wag kay nada gyud sa binuangan na ka sa imong isigataw imong yapong pasayloon. Labi na kanang naulit sa bitaw ka sa tao bitaw niya nangay pabor sa lain sa imong amigo niya pasayloon. Wag ka gyud. Wag kay kuan. May lang kasi istorya. Pero sakto imong yapong dawaton. Ikaw musugnod ba? Ikaw pa'y musugnod. Pero sa gikaingon ko na ang pagpasaylo dili kahuyangon. Dili ka na bitong wala na kay mahimo ba kung dili nag-awas ang gugma sa Dios. Nag-awas ang kini ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. So muna ang una nga atong tagaan usab nga pagtagad. Kaduha, ang kriminal nga nakailak kang Jesus walay duha-duha walay duha-duha misulti sa kang Jesus nga hinumdumi ako. Dili siya moangkon nga tako siya nga mura siya og kuan ba kana ang kining siya kagulingon ba. Dili siya kini wanagi
Wala niya giingon ang kagalingon nga andam siya nga mga tubang sa Ginoo, andam siya nga paminahon sa Ginoo. Kundili o wala sila manghambog sa mayong binuhatan. Kay kriminal ba ya? Di, wagin siya mayong binuhatan. Kriminal man. Iya lang giangkon nga siya usa ka makasala nga nagkinahanglan og Ginoo. O kini mao ang misulti kang Hesus. Mao niyang gisulti kini Hesus Kristo. So usahay nagkinahanglan gyud tanining mga kuan ba? Usahay ka na bitong mabot ang punto bitaw nga hinimbahon ng kay God. Duol ako kay sa Ginoo. So kanang manghinambog na taba nga mura ta og sikin sa sad mo istorya mo tambag sa uban nga mo husga sa uban na dayon mo judge sa dayon nga ay wagig kay ayo kyan dugay ka na kaayo sa imong ministry bunsay gyapon ka. So di kita makaingon sa atong isig kini ang worker nya ng mga bahina kay ano nagyoy panahon nga magluyata doon sa panahon nga ligunta. Umunang again grasya na gid sa Ginoo ang atong gisaligan. Umuna ang atong gikinahanglan isip mga sumusunod ni Kristo. Ikatulo, ang tubag ni Jesus karong adlaw uban kanako sa paraiso. So, mayo kayang Ginoo. Dili siya muhulat nga magbinuutan lang taog dugay o dali ra bakha ta nagbinuutan. Dili siya magsusi o mag-record sa sayop. Dili siya murag tindahan ba nga kada utang lista di book. Nga pagduoli mo dito makautang pa baka nga daghan naman kaning imong utang nga wa man bayri. Di sa ka makautang karon pagdata sa dili nga nang Ginoo. Dili siya kwinta sa atong mga sayop, mga record of wrongdoings. Ang Ginoo dali muhatag og kaluwasan sa kasing-kasing nga tinuuray. So muni ang gipangita gid sa Ginoo, tinuuray ba? Walay sagol nga tigpakarong ingnon. Walay sagol nga pagpanghambog kung dili lunlun gyud genuine nga kasing-kasing. Og nakita kini niya diha sa usa ka kriminal. Kung moadto kita bisan unsa pang atong kahimtang, iya gyapong isulti kanato uban ka kanako. So mo gyapon iyang isulti sa Ginoo. Kung ugaling dagma ta ba ug nalimot ta sa dalan nga itong subayon. So, mugya po nang ingon ni Ginoong si Kristo. Dili mausab tungod kay ang gugma, way pagkausab. Sukad pa kaniadto hangtod sa iyang ikaduhang pagbalik, maura gihapon si Ginoong si Kristo. So maigsoon ang cross sa Kalbaryo dili hulagway sa kapildihan. So kana ang cross nga tong gikanunay gitan-aw dili na hulagway sa kapildihan. Kundili hulagway sa dako kaayong gugma. Datong Sabado nag-search ko ba sa unsay mga activity nga about sa crucifixion of Christ nga mga kuan ba mga kini ang activity ba about crucifixion of Christ. Akong gi-search wa gid ko nakita unsay kuan sa crucifixion of Christ. Ang ako nakita dito, balik-balik na ako search, wa man gid ni activity nga about crucifixion of Christ. Ang ako nakita, ang manifestation of God's love. So mo ako nakita, daghan kaayo. So ang cross, mao ang manifestation of God's love. Mao na ang atong kadaugan dili kapildihan. So again, ang atong pagkinabuhi kinahanglan magpuyot ta diha sa pagkamadaugon.
Kaya ito magisaulog ang Christ the King of Kings and the Lord of Lords. So, unsaon nato nga masustain kini nga kadaugan o kining pagkahari sa Dios sa atong kinabuhi. Kay kung siya hari sa atong kinabuhi ug kita nagsalig diha sa hari, so mahimo usab kita nga magmadaugon. Pareha sa amahan ba nga nagsalig sa anak, nabali na noon. Ang anak nga nagsalig sa amahan. Ang anak nga nagsalig sa amahan, dili gid siya mahadlok tungod kay dako kay ang pagsalig sa amahan nga dili gid siya pasagdan. So ingana ang atong Ginoo. Ingana usab ang atong pagsalig sa atong mga gahom nga Dios. Nga sama sa anak ba nga nagsalig sa amahan. Sa kita pod nga mga katawan nagsalig sa atong mga gahom nga Dios. So kung ato nang mapuy-an, so walay panahon sa atong kinabuhi nga mahimutang pildiro. Walay panahon sa atong kinabuhi nga muraog asa na ka ang Ginoo? Di kita ma-question. It's a matter of conditioning our mind. Unang gibalik-balik ni Bishop nga, renew your mind. Kung usa ka na ka born again, so ipabag-o ang imong panghuna-huna. So matag adlaw ato gyud ipabag-o atong panghuna-huna. Every day kita mag-renew sa atong hunahuna nga si Ginoong Kristo hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo. Mao ra gid ang atong puy-an nga kinabuhi ang pagkahari sa Dios. Kay kung ato nang mapuy-an, then ato sang mahinay-hinay ang atong mga kabalaka ba. Kay kabahin sa atong kinabuhi ang kabalaka. Pero sa din kabalaka, makatabang po din kabalaka kay kung di ta mabalaka, magbangay-bangay ra pud ta. Kini ang tinapulan ba? Sige lang sa dag pahayahay, paharuhay, watay gihimo. So usahay sa kabalaka, makahatag po nato og pagtulod ba? Pagtulod sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. So diya sa atong pagkinabuhi matag adlaw, diya sa atong mga trabaho, mora maging ang atong daily routine nato, trabaho, pamilya, simbahan. Trabaho, pamilya, simbahan. So mo ang atong kinabuhi. So kinahanglan sa atong routine nato nga pagkinabuhi, ato yung himuon ang atong panaad kanunay sa Ginoo. Ato ging i-renew kanunay ang atong hunahuna ug kasing-kasing diha sa pagtulunan sa Dios. Diha sa pagkagamanan sa Dios. Aron sa New Year karong Domingo, New Year na sa Christian calendar. So atong mabaon ang pagkahari sa tanang hari o Ginoo sa tanang Ginoo si Kristo sa atong kinabuhi. Aron mahimo kitang magmalipayon. Dili mga Kristohanon nga napuno sa problema, napuno gidatugan sa kalibutan, kundi Kristohanon nga nagmadaogon. O kung mabot ang panahon nga masama ta o mawala ta din kalibutan, adunay panahon o aduna atong naon nga unsang gingon ni Ginoong Kristo ngadto sa usa ka kriminal, mausab ang atong mabati sa Ginoo kung kita mobalik diya kaniya. Wag yoy pagkahurot ang gugma sa Dios. Pero pud nato abusahan samtang natay panahon nga mobalik o magkinabuhi nga makapahimaya kaniya. So atong buhaton, atong i-maximize ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Sabi bitaw diya sa akong ministry diya sa kini ang Kibagat. Ako raman say lingaw-lingaw sa akong kaugalingon. Labi nag-adto ako dito nga walay tao bitaw. Walay mga bata, walay mga hamtong. So isa ra gid akong hunahon nga imo man kong isugo Ginoo nini nga buluhaton. Kamisa mangganit bidiri nga kamera. So at least akong gibuhat ang akong part. So walay pagtapol ang atong lang hunaon nga gisugo ta sa Ginoo. Ug atong pagsugot sa Ginoo dako og pabor nga atong makuha gikan sa Ginoo. Mao ra gid ang atong ibutang sa atong hunahuna kanunay para kita kanunay magbadaogon atubangan sa Ginoo. Mao na nga atong ebanghelyo ug hinaot nga
aduna tay nakuha ba nga pila na lang kaadlaw mosunod punta sa Adbyento ug atong mabawon ang kalipay nga dala sa atong pagsaulog sa kini ang Christ the King. So